Auto si Dandra. Salio. الريال كاسو 4 سور الحروب pati mana na ulan-ulan ang makalalbi Ramadan pati ya sabar Rajab Rajab Saban dah bisa Rajab, Saban, Ramadan, Zulhaj. Isauzo Dhul Haji. Ada orang? Anda? Aida. Apa saya? Ano? Haram Rajab? Oh, sekali mas. Yang sudah dengar, oke. Bigyan mo sa kanaro dyan, Dhul Haji, tulog mo ipagod sa naniro, no? Panganero. Maharam. Rajab. Ada pula masalah sa ansar, ay aslian, Dhul Qa'dah, Dhul Haji, Muharram, Rajab, lalu Safar, lalu Ramadan. Masih kena ada pasangan dulu, mau di sana. Masih kena. Jangan udah ada ya baik rebutan alingkan lo. Ya. Jadi aku putus sana lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini mata rantai pakai siapa kau?
Ganda sudah pan makapasad magtuman apakapasad tan wadah tan mga tupagin. Tadi tudah. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ansha'a khalqahu wa bara wa qassama ahwala 'ibadihi ghinan wa faqra wa anzala al-ma'a wa saqa asbab ath-thara wa huwa subhanahu ajra 'ala at-ta'i'ina ajra wa asbala 'ala al-'asina sitra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigo datang pengkapun sangaya bendingan api pegang tanu api husain tanu na benda yang api permenak tanu pipia nama mamakinig tanu kagia paganer na mita tabu sangaya ulan-ulan isangaya itan wa perumah saya kira na belagi cip pemamakinig usik pemamakinig gira na sakta pemamakinig na sabab sa kapuri rekta na salakawa kapag sabut tatako di tero no di tero cuma musuh di tero na gira nga malugumay to tiyaking panganon na gira na kisal wasuni nga pipigyan nga tero niyan na ini di matero na ayang kapi ulang ide na mamagugubatan wakad mapi kaptero at kaptero unta na sumang busog pamamaginig na mapi kapanumpang pamamaginig niyan. Usap tanah ginaya mga pamamaginig tanong ka sola na inirupan niyan ko Quran so papamamaginig sa dua ka klase. Ada mo na mga tawa sa usang ito pamamaginig niran na inusariran na turun siran wala na bupagad o ginian siran buli niyan siran na mga tawa mga lalantas si pamikiran. Ada mana mga tao asabab ko sa pamamagin ganyan na sa lakawain usaran yan napakadumbumbid no Allah si kunarapa ira lagi day dalawos kami ka ira lagi day yang mag-subukan na ira na ayaw kulang uting mga wata na niya kahit ito anapas kulit sulaga mami ya kagiyo puringan na mabubasa alungan mabubasa gawin na itambra usa kanon na ira pitong ko na dindu ke pira ka orasi kitu kan na pala ng kamera. Ora. Ka lagi deh na seminar tano na mabubasa alungan na musan taon na ditateru. Na magabitman na siya ko manimberat sa nga station tano sa Marawi. Na nasipman ko tarawih abu tahajim na ditap man magimam na lagi tutup man na kamera. Na gitu mamagakulatan noon sa usay tanong sa mapunto kang utami halwiak na pamamakinig kaya niya pipigir mo na niya tido ko si mga pamisita malo ko sa salakawan sa walaya pagariak niya ay naku di ako niya di pala program na siya kami dito sa nga may ito akwarto nakati niya kabilang akapili ako ron na niya kadakal kanupan kaguni na yakap ko to siguro narutan dito sa mga adar pasigi kadiyan sari nakati taman sa liyo nakakapipila na tibumrana na nagyuto panguyatay panguyatan tanong ginaw tanong na gusto mga pagaritan no kakagiya si Itanayman tumapapadalang sa nga iya kapukudo sa nga Ramadan na lagi duso barapuas na nagira lagi da inapagudamyan ng utuwa mas malaan ita kapaka dito kirata ginota di mo kami kirata ginonian ko pagido niya na miya kambilag sira oan sana ira lagi dia miya kay alam mo na lagi dura raw ako na rano na kapag gira ko na bodo ngi ipulit po sa Ramadan na siguro kadi tanong atawat kapay man na siya ko miya na Ramadan na timu-timu siya na mga pagarinyo ay mato na siya
Na alis mga mamusa Ginoo, tangdanga sa Ginoo ka si Ibu sa Ramadan na sa mani desaya kaangka makapanama-namar. Nah gitu. Soalnya na inirupan niya sa Quran ng kaya tangila. Sa tigina alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. So siranu tu ati wala matawa niya mamakin. Tanu dong tanu TV ya. Amay na miya kang bulag-bulag tanu amay nasal na ko kay sa kutya ni Ron at tigiwe ni paninta kami yali. O kan kira ko na ngidwa. Sabab sa ubangan tunu di kira ni mama maginig na upunga ka nung itura tun na. Ibarat umira ko yung kaya ka pusa na diding turiman su di manuasa nas kaman buto turun na itubin niya nagko. Na makaliw ka na tiga pitur yali maliging turiman su puasa. Itu na ya pitiruan na benar na diterima so puasa di manuasa. Dan yang bukan negeri ini na kapaginom kapagugo pa na mga lagi dito. Nakakisabab siya humiyanag ko na mata diterima na ito ini nakalakay nito galing nakatiro. Na benar na miya tiro. Ano gawin na ada nga nagsusumpat yan. Nagyuto tiwala alladhina yastami'una al-qawl فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Susirano to mga tawa piyama makinigiran suli ituron na inunutaniran sa mga pitiyaw. Yung kailang wapturo na misina ugod na marataon na di pagunuti. Sa mga pitiyaw na ayan iunuti. Inunutaniran sa mga pitiyaw na siran at tiwallay tiwuro wallah. Nagusiran mga mampu na isa pamikiran. Gaya turuan Allah na di kagagawa ka alim na di kagagawa ka di na mga desya kita miya gugup na ginayap yang haruman yan na dagunta-gunta yan nakagi ayap ya kailayan yan na supuso yan nagyang kaya mata na piyaka mamisaad na mata bagibula po sumata amranaw kaadnap ka tumigira. Anak ko tuloy gira mata. Banggaw na loyay berarti ka sa Quran. At ginam yang sa Quran kalima anda tiga tuloy yang sa Quran eh. Sigurado daw. Yang kalau betul betul. Wait na sa parang na mo ta teleserye din mo ta at di man mo na lepas ya atura tanwa. Iti na ko dite ako na kalubung yan nga ayam ya labi sola na di anong kamuntay. Dirut-durut. Na miya kalubug turun sa mo to kapag pumamagin yan kung mga doon, so kamutian yan kung Quran, namin kalbog na turun. Ano na mga tawa, imbitar na ako seminar. Natinaway ako sa kunag na si Abdul Basit Salim na sunga karungan ita turun nga magpakasingatan yan. Kaya ako rin natiyan kunag, nagyangan na mga alim agotan turuga. Ito turuga ko mga alim. Na miyang musa ko. Nasababanan sa iyong kaya mata na Pundupo na syaitan ka pinasaan niya nga mapagsangkanan ng mga tao tulan yung ko naraka. Na ikatlo pa ng mga tao na pundupo ko naraka. Walahum adhanun la yasma'una biha. At na mga tangilairan dahil pamamaginig. Mga tangila. Sumasasandok ko mga ulama na tira na bilairan so bulan. Adilipin so bulan. Dilairan natin yung subulan, gagigyan ko na utabulan na yung simpatiyan na beberatan yan rakamatan yan. So aman sa panin ang mapangayag sa bulan, papatangan yan mamu. Wait na kul-kulangan na tiga bibirer ka. Tadi kan yan masbut. Gagigyan na ba yan pumamagin, gagigyan mo utakabukul ka ganyan sa matan yan. Na panang kita tanong betano mapinsang yung mga bulan. Labukul kan yan na matan yan na makaliw na sino ini pangusiata. At yun na miyakap pepe gura siyalim guit na miyam sa korona utakin mo niya na lagi duda maplansa. Ila na naputunan nila lagi dito ha. Tingin lagi mo to alim na lagi daw nung pagkilala na isa na tunin niya pamakusayan yan. Dia mo to kataon hati to mapega pangusiat. Mapega pangusiat tidak siya butro. Sana ba na tutiro tawa mapega alim ka pangusiat. Na isa no ni pa niya sa butya mo pitiro na daga ya kismulan sa Ginoo na melang sa orasan sa kaya pangusiat ak ada dunia sa biyo. Ino tadi pro masay ka makanang jaswil mo ta na mindo uta ka anyan mo mipamangdo kagina ni ilmu adik ket cadem-cadem na matay ka na gimana nga ubang ka
Nah, dia kunangkan at telu kelas ya penuh neraka. Nah ini ibaratan Allah satigina ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Yang kana na mga tao na lagi cirang manariyo mga binatang. Lagi cirang kung mga binatang. Na inutup lagi din Allah sa manusia ko binatang. Agi mo din yung sarap ko pamamakin ganyan. Pangilay-layan yan. Abuso ko din yan kapamimikiran ako kaya pangatin Allah. Na ayap lagi din yan abuso binatang. Nagyun ka na binatang. Na mata na din yan din mapakasinggaya sumarata kumapia. Roranin ka din sa dudul. Ang roran niya. Roranin ka sa lagi dia na abi ako pa sa pualiba to na. Naroon ako ang roran niya. Okay, na lagi din bang roranin ka sa mga itatay mapakapit to na. Ang roran niya pan sabab sa dinian katawan nagyun ka roran niya. Na lagi dito manusia ada pagana. Dalam yan. Melagi dulu mga simbayangan tawa kadi, melagi dulu mga pusaan tawa kadi, melagi dulu mga pamamakinugan tawa kadi. Pagi din yan katawa ni balas suka pamamakinan, balas suka simbayang, balas suka pamosa. Nabiyuto na niyan nung naginoon yan, kadi niyan mapakapsimbaya, sumarata, usumapya. Nagina ni pelagi dia manusia usubinatang. Okay ini, ati wallah. Balhum adal, na sobra silang pa naman sa mga binatang. Kaanduman na yan, idiran ka sobra yung binatang. Isu binatang na inunian meron na lang meron nun kakagili niyan sa sabutan na ay pandebat ka manusia sa sabutan yan din sumapia na aya niyan di gulaulaan na sumarat teron ka na sutarawe na katya sa mga balasyan na suka pa maganta na katya mga subalasyan ugay na miya ko sa masjid na kana pamitiray kami maganta at napagatuan ko mga baiya nilantan ko Allah aya di niya itirahin nakasungin na uka pa maganta. Namanya bubai sirang dalam pakai kita posting, di sirang nunggu pisang aku kita ada jasa bayar nak. Gani wang pisang karena ni giro. Ibu dong kisah caran ya, nak pisang karena apa yang miar urina, kerana kita ngati na, bangga kuta pilih ada sambil nami yang kita ni kita dengerin na. Siapa dia? Wah. Nah gitu nih dia ni ulah-ulah nami kau pulang cerita di nana yang udah ni kayak terus takut man mapi tahu buat dah tarawih. Namanya berbesar lumah gawina. Lagi ni bang arung-arung kusiran ya di pamimiran nandu mana kiawi di dan akal kupagariran. Dahil biasa sakit cang yang meranau, ataliantaan, suruyan, na depan makunting tu sangu tu adiran kapag tumasawala ini panikiram sa masjid. Untuk dikau lagi rumput na masjid. Kaso masjid na ayaw po patutak mula-ulanan na di kang titan maswallah. Ika manambayang, ika mamangni, di ika mekipamagundoay. Makalilin sana dito pa kayo na ayapan po ba sana napaginin ka ano mga ba igira na siya mga masjid na ayaw mga tatanong ni katiro na mga ba na ayaw mga tatanong ni katiro nasuman subay na kasasawalan sulagam yan anad yung tiro sa haram adong man adong pakaharam mukit na amay ka basi ikap berak sa sulda masjid na dito mapiyan kasuman sumabay na nabagin ang paliwag sukaso sa masjid waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Ubaga sumanga bayat din aya paliwat kiran na tumataran siran gumugunag sila na suldawalay sa ubaga no ando ba ini na panubra ko makandidariyo kat tiruyo bubu iniyo sa lagi dukia panubra umyang o unaniyo. Nakini sa parra ko to sa kanaba sa masjid na panubang ini sulod sa masjid. Nakaya masjid ko siya ginawa na atong pinang mga baya bili rambut na saksi suwan lang kapsukan nila. Ay pandapat sa mga taduka tawa baya miya bubay. Natiyan na ada ne. Naino ko maganda ta si yake kanito. Ka mata-mata na ayat na saksi na suwallah ka punaraging kaya diya sir. Allahu Akbar. Yelo niya na saksi yan sa Allah. Aya patut ko di ibarat siya. Na pulman yan sutusan niya na sila ito na ganyan rin na yan. Kaya nitong yang kita ini ayat na saksi na suwallah kagal begyan ayat na sa kata sumasakbat ini si Rasulullah. Ya Rasulullah ay pandebat ka kutawa dia mipir unsur paawingnya na benar utagal begyan. Rasulullah amay ka benar agal begyan. Nasa benaram ya pamaganda. Na amay man kadinian gelebuk. Nasa benar agya tempuan ka. Na kapamaganda ako kapanon puna pala paleo tudus amya makalala at sa sikwa. Ayuhibbu ahadukum ay akula lakma akhihi maitan fakarihtumu. Begbebaya ayat tibu Allah wisarkan wakinya pagdasan
tunai ini nasa upagarinia na miatay nakal kaniwana na tibula na ginan suka subian ng kapamaganda nagdemang ka abubayami kagyong kutua di inyo kapamaganda di inyo kasubian di inyo kapagtuma na andin di kapakapasal yun nagdem katingin malit ka lagi daw umiyaor bakagya ini terpas kana sapu amiatay oy kadi mamaganda na sunjol lang itiron ayaw hadukum ay akula lahma akhihi maita Kubaya iusar kanuan inyan pagdasan susapu pagarinya namiata. Yakinan punang gilatan manang do lagi dia. Saking kaya kapudir patano si. Na insyaallah nasarap niatan tano ina do lagi dia malay belas. Wen na bayani dar pa kasi nagibo ka pumalanta tadi oh. Nagibo ka suruyan na di ka pun was-was ilmu. Naba ka din kudusa. Adna pilo katawas mga mama miyakaw mako Rasulullah di sila naman doon na suwisaon na nila niya na ad na mabubangan tibola iday na niyong tulo yung managyong kaya isaon na nila niya na mapapuno na sini niyong tulo siya mana niya na liku yung manang kaisaon na niya nung kaya na tumiyali kumiyali na tibo Rasulullah yung mutakulo kataw nagyong kutay isaw na tiyali kudo niya insyaAllah na tiyali kudo mamuwallah yung manang kutay isaw na ando ba ini na ini kaya insyaAllah na ini kaya mamullah yuk manang kutoy sound ayaw maananian na miyangilay sa kapakaparunian sa kapakagunian ada tiyan ko sa lakaw di sa lakaw na ayaw maananian na ini kalimuola na mga lagi dyan na mga ibarat ayaw maananian na yung kaya kapidor patanosi na insyaAllah na sarapin niya tantanwa ina pakabatan dun sa umarataw tanong sa dunia na ayaw malang sa aluman ng mawid ipandapati sa mga kadiskursi alatir Allah تقول إني أحب اللهم صل على محمد menetap kelipat anna hadis Rasulullah SAW atina hadis qudsi ya kata Allah haqqat mahabbati lil mutajalisina fiyya wa haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiyya Mia patut tatiwala sugubay akan kumatawa mia maruntu dami timu sa pantagrak. Nagyang gaya timu-timutan wakati ya kaayawan tanupan. Na insyaallah na amay kanini atang tanu ay ini sung tanu sina bulan tanu na mia patut tergitan sugubay Allah. Aswallah ni gid agya bubay na nang utawi penian. Idza ahabba 'abdan nada Jibril fa yaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa uhibba. Fa yuhibbuhu Jibril. ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم توضع له في الأرض maka ampun nasolla na jiraat ya bubay anian suri penian na turunian ku Jibril hai Jibril na ya bubay anakan si fulan na kabubay ing kaman guna kabubay ang kanu Jibril na orianian na ikon pinu Jibril ku mga kaadin kuliaw langit sa ginian nung katirwa asip fulano na ya bubay Allah na ini sugi na kabubay ini na kabubay an manggu mga tao ku langit Orianian na itanaw Jibril ang kutuad inian ipangampin kuliaw lupa. Jirang kunt mana jarang itanaw Allah so oripan. Na turunian mambuko Jibrila inni abghidu fulanan fa abghidhu. Fa yubghiduhu Jibril thumma yunadi fis sama fa yaqul inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlus sama thumma tud'u lahu fil ard. Na lagi dutoy kumpin mambu Jibril. Maka nagsasuara turunian hai Jibril. Soalnya na ini kagudian si Pulano na kagudin na kamambu na ikagud ko Jibril na ikon pinian ko liyaw langit si Pulano na ini kagud Allah na kagud ni mambu na ando ba ini na ikagud mambu mga tao ko ay mananian na langit na taman sa itanayan ko liyaw lupa na gina ni balirap buka kita Allah sigil kaya kalilimutin mo man to na may kamnin yan tanong na may parulitan sububay Allah sumpat ang mutu hadith kunci atina wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiyya Bunya patut kumang ori penak na bibisita iku pantagrakan sububay ako agi ina kan bibisita ini niatan tanurun ino kasana ipobisita sa supakade nakagia susu atan na misuwalla ka ana seminarun na nya patut terkita no sububay Allah wa haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya nagumya patut tati wallah sububay akan kumanga tao amin giginaw isa pantagrakan nakatawa na ka na diyang kaya di tanong si kapal seminar na
upama buku di suku ya kamu pendekat yang kaya mga grup hutan usang kaya isad na miya si maak na ingit siya kaya dua rana isa ko dun ulama makan na benebu na isad na miya si maak na madakla di rin si minara na mga baiyagu di ginawain na yung kaya yung puno baloy oan kakati yung pun kaya sundang ya Ramadan na taman ang buluman ba nga baloy na murang-murang na mga seminar na yung maanan yan na mga padanan sa kanina sa itan o kang giginawain amay kami ni atang tanwa ay kining ginawain ka kung pagaling ka lilla na insya Allah na miya patut terkana tibullah sububay ako so kabubay ini wa kabubay ang kano Allah punan ko kiyang giginawain niyo na teruang ako pagaling ka ini baba tunay ini berkukulay yung kaya kaya pakapulur yata sang kaya seminar na begitu kawang kurka kabubay na kasaka na turuang kawan mambukas ka sa kang mambuna lagi ginap kebubayaan ko ka kakailangan ko na ketukawan utawa kebubayaan ka akap kebubayaan ka na andi kang gulaw-laan yan ro nagiyong ko tapya ito kawan rita nung mambu Allah kebubayaan tanong yan na tiging gagawang gulaw-la nidip na utuwa mangudo tawag panganakan kaptulong yan sa kong tabugutaw kebubayaan akan saka naging mambu tabugutaw na kebubayaan yan na tiging mambusakan mambuna kebubayaan akan saka agi ito na dabalas yan namay ka beauty bitadiran na disiran mga terpisa amit man ka ayat ya bubay mangudo taw gibubutaw nakagiso para yan uso yung utami ali Rasulullah patay pemimili orian yan na daerah taman aginawayan sa unta basiran mi ginawain na pinggubian na nila nakapakatupiran na umakatunaw to na pagsiran sa unta gubian mo Allah naging kaya susuantan man itanong giginaway sa pantag ko Allah na pedeman na ikut pito ka klasya bekasirun Allah usirun ayan siya kumasa ada kesirungan inun kususirun Allah yung kaya ka pumaypay tanong na din si pagabay suka pumaypay sa alungan ng oras kasi kupadal mahsyar kukapuno kung wala ayaki aliw ng mga ulaman at tumparan ko lang so at yan yan sasarang awa paglitan yan na gusto bunung-bunga ng manusia na adong kuna kaya mga tawa mapulangin yan suatin yan ana mga tawa kesusaw niyan suatin yan dipindi ng uduso manis na di man pagabay na nga epay-pay kapag na pagkomar karoan dugang kanyang sa pay-pay kung man isa na mapagitukinan duman na kadang kaya karanti alumanay na uman isa na pagwapas kung mga panabi-nabiyan sa panginirano na sa paata kami niyo kayo mga nabi na adna so kung mga tao na sunsirang Nabiul Adam Nabiullah Adam sa paatang kami kapang niyang kar kami kung Allah kabubasan ang kaya karanti walungan sisang kaya masa kadibid na ikaduga na subong sira ano nabitan Adam sa tiyan na mga muot anak na mga manusia apa sinib na ginawa niyo banyo dikatawi sututulan raman ino kanu miyangaw uluga mga manusia ko dunia kapunan ka kami agusuin ay masuhawa buniyat turun Allah wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin ubaniyo pagubay ang kaya kayo kamak pendekan upo yang maknanya na mga tawa mga palalalim na doon yan ni paasi karumanian na miyakap panaampan ko kayo naging sa ko pada tingin sa geologi ko dunia iman tuwa gawin yakap mo kung wala na ikilakakan ko Allah iba niyan raknanan siksaan apas kano kung mga nabi gawin na mga sapatar kano na adong ko na mga tawa magapas kuman sa mga tawa kung nabila no alayhi salam tira na Nabiullah ino kaming ka di sepata apang niyang kakwala amalo kakakasanang kaya karanti walungan nanti kudu Nabiullah no apiasakan na ipikal ka na ginawa ko bago kararayiti wallah kabali dikatawi gunia tirunakan ko pagtawakan apagda kanu sangka ya berpura yang da pimpilan akan barku kapag ko masuti wallah na yan napagana ya miya gising surakan na swataakan tamana tingin sa kanya pagpakalan sumig na lalis niya swatayan ya bunay yarkam ma'ana watakulay pagdakar kami na ya pitirubid mo tayan na tingin na sa awi ila jabalin ya'simuni minal ma ano ko di amakulay kabako dito ka pa nagitsang ya puro palaw ang may ka mau makuwi ay manan yan na erakan na tingin de palate abirang may gisu-gisu na iman to na ikilakakan din ko Allah iban yan raknanan taling umaanang ka na darang kaparate wata na nasunod mga tao na sa mutwa kayaw na palalagwiniran sa Nabiullah Ibrahim Nabiullah Ibrahim bulayu kakawallah kasu Nabiullah Ibrahim na ittakhadallahu khalila dia ni wallah bulayu kaya na bulayu kakawallah
naskapni abul anbiya ama umang apa nabi-nabiyan. Kasu Nabiullah Ibrahim na ayat yabun budanung napalianan. Mimbo atau karumania nasiti Sarah, nasu Nabiullah Ishaq. Na mimbo atako watayana karumania na Hajar. Na ayat watayana nasu Nabiullah Ismail na pedisa apo yan sunabitan wa Muhammad. Nasu Nabiullah Ishaq na inimbo watayan su Yaqub, agina su betuano dia ayat betul dalam sa Israel. Buatan Israel. Na miya berbudna pedun su Nabiullah Musa, Nabiullah Yusuf, aku su mga pagarinian agina ni pedun su Yahudi. Pagarinian aron minipuna yung kanana mga Yahudi na paduluksan nila na pinkuha po Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Na sumiyatun na mga nabi, tamang Nabiullah Isa, na mga buhat Nabiullah Ibrahim. Yun tinira inisi, wanta iya mga nabi, na ayap isumbag tanong na su Nabiullah Ibrahim. Na sekarang Nabiullah Ibrahim ama mga nabi. Dili ka penuh Allah boleh bayan. Na inungkar kami di dunia ko Allah diam kaya karas-ras walungan na masapat kami gaun sa maluka kanatan. Natikuru Nabiullah Ibrahim, hey mga uri penuh Allah. Ikelakakan suwalla ko taluam yang gula-ula ko ay kaalakakan ni bakurun niya dusa sa kaya para pamugula. Natikuru mga tawatun ang ayam ini pamugug Nabiullah Ibrahim. Ayaw ko namin ini pamugug Nabiullah Ibrahim. Nagulo niya kilala kau sira naguso si Tisara ada rubupa ya. Adna dia balagiran na mga upama usang ay masa tanong na mga buwi, mga rarata yung mga muda. Dia ko nagyan kaya mga mama na aya paparangayaniran na sadin sa kilera na kirumai. Nagiran tripingan sa gobyerno, nagiran kirumaan na pilay-pilera ko karumania. Ito ko ni pangararata eran yung mar. Natikuno Nabiullah Ibrahim, makaumatas ang mga mama, baterang pag-isi. Na ayap tirun ka ng bubeta. Antay na natinigap mo natay. Sa ayat tiruang ka na, laki ako ka na tiru na kan mampu na bubayangan sa ka. Kapag benar at tingin ang bubeta ko Islam. Kasuman sa mga Muslim na magariri. Na isaw to yung pangapamukukulo na Nabiullah Ibrahim, ini kalakihan ko Allah. Ubanyan pa ka narakaan. Na ayay kaduna bunia lumiyo sa mga palutaw niya na simbo sa barangula at nagawiran ay pilimunan sa mga barangulera. Inimbita rin ang Ibrahim. Ano taka kami yaki? Nasabot sa puto katawan niyan. Pipikir niya nagyang kaayap simbo nila na ribata barangula. Si ribata tuhan. Nadakiran miswaswa sa ayaw ko niyang idauan yan. Natigin na fakala inni sakim. Matanas akong napkasakita ko manari. Yung upangunot ka, matanas napkasakita ko. Ini dawan yan, nakapkasakit yan. Kaang ginami pangunot. Nasama ito na lumini, siran na damakunot. Nakagiyakawatotan ng sirangon. Nagunian sumuyang ay mga barangay alaw do, sumang alaw na dirang makna. Nagunian panang maring mamatok. Nakagiya, malangalangan yan mamatok, nasulambuk na maluon mana. Piyakisirin yan yung supatok, niyalin ko sa walay. Ayaw to niya tanyang giranong na bumangdog niyan siran sa inyo, simba kaya mga barangay alaw. Nah, nakagi ko naman kung masira nagisiran mamagisi. Man fa'ala hadha bi alihatina. Anta ulun nariyan kaya migulaw lasang kaya mga tuon tanong sang kaya miya ulawlayran. O nabisiran mamagisi, yan muna sa kataw miya katirwa. Ayaw bu kataw namina. Susang kataw manguga ami bukulag sa delmaid. Yuqalu lahu Ibrahim, ayaw termilanong na si Ibrahim. Nagtira na taluin niyo, pagisuin niyo, kayo sila tanong. Mayroon mo niya pa ka umaw Ibrahim na tira na ya Ibrahim. A'anta fa'alta hadha bi'alihatina. Bangkare bas kay migulula si sa nga mga tuwa nami. Natikulo Nabiullah Ibrahim ayat ya isi ini bas ano kabirahum hadha. Yung kaya malakiran na ini isi. Malaban na nila. Kakatiya si salay niya ng ayapato. Tikunang kaya mga tawa bangkare bitir. Bangka di katawiya kaywanan na diba nila malisino na diba nila kakaptiruyan lalo kaki. At yung kuno Nabiullah Ibrahim ak nagpapabitin kas kami piyamangtir. At ikataon yung na kayo di makaptero. Di niyan ke mga ginawa niyan kapiyaman to ka mga pedilay. Nakatiyasin dita mga piyakisilero ng kaya patok na rin kung makaptero na simba niyo. Niyan tak sumasaboy na dirang mo to para kaya. Saberan din tiyotong si Ibrahim. Nakagip tutuliran na ayat na miyurdir na suwallah. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Itiru ayat Allah ay apoy. Mbului ka amatenggaw. Sakna ko matenggaw ko bitiru Allah. Mbului ka amatenggaw. Aku kalilintat ko Nabiullah Ibrahim. Ayat itu Nabiullah Ibrahim nasa utak alusudi sa utak apoy. Nagawin din niya taang sukapit dia ginawa. Kaso matenggaw nagupunong ni bisarta so kalilintan.
Na ino ka disebut anak-anak isun kau di ka bedin ka kabina saya. Nah gitu insyaallah nanti na bardan wasalama matenggau aku kaliling tada kapipiya ginawa. Nanti kuno Nabi Ibrahim pel karena nama Allah. Nah sama nan apa senyum na ginawa niyo? Apa senyum na ginawa niyo sa pangilekan rumah Nabi bisa makasafatarkan? Nabi yang budak-budak siramun mana? Yuro okeran sun Nabiullah Isa. Hei Nabiullah Isa. Sekali Nabi gem kau Allah samenang. Kuyag kasumiatay. Kuyag kasumiatay na mapupagapi ang kasupito nga sa sakit na tatariman supang lingga. Na iman to na panganiyangkar kami din ko Allah. Amin po sa amin ang kaya masupita magdamam iman to. Natikun na gulay sa apas niyo aginoon niyo. Kaapia sa akin na ipil kakan suwalay bago niyang siksa, bago niyang kararangiti. Kapag niyo di kataw ya sa kami siging po mga Kristiyan. Na ipil kakan sa Allah na magapas mo mga tao na bitan mo. Pintu mana nama la igagaw asli ko kaputay niyan ayak ko rin ko sana inian matiru ummati sumangaw matakan natiru nila no ya Rasulullah ya Habiballah pangnianggar kami ko Allah akan kesanang kaya masasangdo amiyap ayo mana niyan na siksa sanggaya kasupi takluman nasukan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumujud sa dinian bangun naulunian sa taman sama ka nagsaswara at turunang kuto swara kay Muhammad bungong ka na kapang niya supungin ka sapatang ka susupatan ka kumanga umat ka amya patutun susapat ka na bangunin Rasulullah sa ulunian na mangkan ka mapang ninian so manangin na peminian na kesapat Rasulullah sumya patutun susapatian ilan sumanga tao miyakin bulay ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakap salawatin yanun muni makaw masun Jibril ko Rasulullah apuni kunin berian nam yelay mga subat Rasulullah uman misakat nagumira wa amin nakagi makapasad na tibu masuk batay no kapungiraw amin ya Rasulullah tigin na miya ko maranang sun Jibril lagi niyan tiruon apagos din na manusia sutawa miyalig yun suwing aram kahoy Muhammad ada kanian salawati na tibu Rasulullah amin na persadisan na kisapatu Rasulullah ang kutwa linim bunanian sukap silawatin yan ko Rasulullah kasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakaturuyan na tigyan naman salla alayya marratan sallallahu lahu ashra sa tawas salawatan ako niyan sa makaisabu na pagisalawatan wallah sa makasapulu na sa tawas salawatan ako niyan natin Rasulullah na ahaqat lahu syafaati yawmal qiyamah nam ya patu-patutun susapa atakan sa alungan ng Mauri napakan bakalan tanu sakap silawati tanu igira amya digtanu singaran Rasulullah agwira ada tanu manak singaran yan kasul Ibn al-Qayyim rahimahullah isanan kumang ulama natigyan na sa tawa dinin silawatan sunabitan Muhammad na sabnar ada padmian kami panutun ko na sunabitan na dapat gibayan ku dunia na katawan dunia katututun juga mga nabi na sunabitan na dapat gibayan ku dunia na mini betangadin suingaranian buni ko na adin wallah sunabitan wa Adam alaihi salatu wassalam nakagiya sumusujud abut taniya nama tunay ini na kasusujudian na miya lang agiyan kuaras na mitatarasun na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah natigpuno Nabiul Adam ya Allah antaw ang kaiyangaran na itutundog ka umarang beadem penaw na anak na inadin ka natigpuno Allah askay paganew adinnak na manusia naging kaiyangaran na itutundugan kumaranakan naghilan so permirwa kaadnakan at kebubayanakan apulim pusana Nabi asu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasibon ko kapengarumaw Nabi tanu Adam alaihi salatu wassalam nakagiya mauyag sunatila Siti Hawa pengarumaan yan natikunu Nabi Allah Adam na sulawan na pengarumaan na pagpagabitang namiyat taka pamikiran Adam sa tinan da ko sa imtangakan ay na kung kaapun sa buta ada warwarian ada kung naiku mga day sa imtangakan natikunu Nabiullah tikunu Allah salawating kaso Muhammad sa makamagatos kagina ni betangka udah lupa ka ang Siti Hawa itu Ibnul Qayyim na yakaturuyan na tigin na sutawa dinin silawatan tsunami na tadmiyan inukap sa imilibayan ko dunia kasabab kungaranian na iya miliptang wa maaka Adam na igira amya nagtanong singaranian na silawatan tanong nagyuto uni kapisapa takitan nabitan sa muta kasupi tulungan
Nasisang butaura sa manisa na inian mapelangway ating yan. Nas Rasulullah na kumakadin ko pa rin iyan. At na pa rin Rasulullah ini sengkirun wallah. Inna a'tayna kal kautsar. Yung buta kautsar. Mga ulama aginan sukhaw al-mawrud. Ayam ana na matatang laig. Isusunggo ko Rasulullah. Asadun sa makainumon nagiding makagidam sa kaw sadew-sadew. Na pagpagugabugabug ng kaya mga umat Rasulullah pagpaginumon. Na amay ka paginum siranon na ad na kila Rasulullah umanon makaubay na bumbing pag-awat. Natig Rasulullah mga malaikat ang tawa ang kaya mga tawa di pa kaubay siyang kaya hawdak. Paridiyak. Banan di pa kumamatakan. Nagtiroong kung mga malaikat balhum min ummatik walakinnaka la tadri mada ahdathu ba'dak. Danan kung mga umat ka. Ugaid na mata-mataan na di ka katawan ni pimbubugiran ko agama. Yinan sa mga tao pimbubugiran sa agama ko daw. Ikenduli ka na si inakas ya maka miyaw na kukuburian na tika niniatang kaagiyang kaayakan duliakan na parene kina anong kita limo makukuburian kakagiyas sukon sumiyatay na andin di kapatay niyan na kita limo mong suwamal galbuk wata yan ang sisibog niya ayak penuganian di pamang ni si Allah na kibugay sa mga sadka adun po na ba iya malaysim ba nakagya ko na putay na piyang isaratan yan suwata yan sa kinawata kulay. Amay kamatay ako mablaga ko kano na bako niyo blaga sa pangilailan niyo. Sa tinan duman na natiya na siya ko mga panginini. Na diyo ko niyo ron lalapasa. Sabab kumapiawat ako tawata. Na siya ko sa utag ya patay inayan na aya pinggulaw lan yan. Na uman alungan na dimat na pamisitaan yan sukubay inayan. Na siya ko kapumiliw pan sa utag kapumisitaan yan nun. Na di niyan din di pa mang nilalay yung sinayan saya Allah napakadayang kakukuburian. Ya Allah na baliang kasukuburian na surga. Ya Allah napakalida sa kakumakasiksaan. Na miya kaysa ko napagagawin na pitatagin pa mutas sa katawa alim ang mutaswin na miya so inayan. Na isin niya kung sa tingin na ina ko. Ang tunaik yang demang kakusiks ako